Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan tang ato ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw, lain na sab nga gayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay sikay ug sa tong pagpakigbisot. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Huwebes, pizza 9 na sa bulan sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Kumusta to mga pinanggantig paminaw, to mga sukindig paminaw nga naminaw karong mga orasa? Sila tatagsa ka mga radyo, nagtanaw sa Facebook Live, sa tuang nga YouTube channel o sa DYHP application. Straight to the point. Tangalan usab mga kasama ni Attorney Rufil nga maoy regular anchor karong buntaga. Ako nyo ang kasamtangan nga makauban radyoman Benji Olpos Tanghian. Maoy makauban ninyo o niya matagkarog unya. Na karon taud makasama makauban nato pudi ay si Attorney Rufil, no? Kauban na to para mga sukindig paminaw sa mga diskusyon, sa komentaryo o sa pag-analisar kabahin ni ini nga ikatulong adlaw sa impeachment trial kagahapong adlaw. Straight to the point. So naa makasama sa Attorney Rufil ato makauban sab karon ay mog kabalaka ha ato mga naminaw sa radyo nagtan-aw sa nga Facebook Live ay balota nga naghinam-hinam na gyud sila maayo kasama nga Marisa nga makauban madungog mga sukindig paminaw sa Attorney Rufil. Unya labi na ni ini nga nindot kay ngisgutanan mga sukindig paminaw nasudnon dili lang nasudnon kun dili sakip na usab nga gisgutan mga sukindig paminaw didto sa gawa sa nasod ato ang asawan karong buntaga. Straight to the point. Unya arita sa tuang misgutanan sa mga sukindig paminaw karong buntaga tungod kay Super Typhoon da Inday ni huyang na ngadto sa typhoon category. Straight to the point. Signal number 1 og pabilin niya giisa sa mga lugar sa amihan ng bahin dito sa Luzon. Straight to the At point. least in town ni Kuanra in town kining bagyo nga si Super Typhoon Inday mga sukindig paminaw ni huyang nas pagkakaron o niya ng pasalamat nga wala kayo nahimo mga sukindig paminaw nga o wala tama kasinati ba og hangin o kusog hangin og uwan dinhi sa Sugbo apan dito sa Negros Island region kasamang Nistor may nakasinati islag uwan kagahapong adlaw. Straight to the point. Samtang unang simana sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte natapos na kagahapong adlaw atol sa ikatulong adlaw ni ini apan usara ka witness ang napresentar sa prosecution sud sa tulo ka adlaw nga trial. Straight to the point. Ngano bitaw to nga ang katong usa nila nga witness nga ipresentar unta nila kagahapong adlaw mga sukindig paminaw giatras man gisibog mga sukindig paminaw nga unya na po kuno sa Lunes. Sa Lunes sure nagyog kuno sila. Gipangutana mga sukindig paminaw nga unya ngano mga di man madayon karon. Unsa man yung rason wa makahatag og kanang naang specific gyud nga rason mga sukindig paminaw apan ang duha man unta ka witness ang ilahang ipresentar kagahapong adlaw. Ang usa mga sukindig paminaw mao to ang agent sa NBI nga napresentar kagahapong adlaw o gani gi-cross examine sa defense team apan paghuman sa mag-cross examine wa na mapresentar ang usang witness. Duha man unta wa na kuan ngano kaha basin og ngano kaha unsa kahay rason sa prosecution unsa kay rason sa prosecution nganong ilang giatras nganong ilahang gisibog unya sa sunod mga sukindig paminaw nga trial. Straight to the O point. sa sunod nga hearing ato niya tagag pagtagad kasamang Nistor ngano man ningon sang uban nahadlok to sa cross examine. kinsa kahay gi angan-angan ato or kinsa kahay kanang naang gi kuanan ato ba ang prosecution ba ang mga abogado ba sa prosecution ang panel of prosecutors ba or ang council sa prosecutors maoy dili gusto nga ipresentar usa nila adto or ang witness mismo Ayay, so good naman kasamang nisto. Subay ni ini prosecution team sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ni pasalig nga ilahag yun nga ipresentar ang tulo ka mga witness sunod simana
diin lakip nga ilang ipaatubang sa trial mao ang Chief of Staff ni Vice Presidente Sara Duterte nga si Attorney Zulaika Lopez. Straight to the point. Tagag pagtagad di makasama to aning atngan ha kay ang sunod nga trial mga sukindig paminaw sunod simana naman sad. Sunod simana kasamang Nestor unya ningon lagi ang kanang naang prosecution team. Ningon ang panel of prosecutors, ningon ang ilang counsel mga sukindig paminaw nga wala lagi sunod simana i-presentar lagi namo ha. Onya mo nay mo ingon sila nga ngano man si Vice President Sara Duterte di man motubag. Nganon si Vice President Sara Duterte nganon dili man sila nganong di man sa katubag. Ngan di man katubag so tubagon nga di inyo i-presentar gahapon. Anda mga sukindig paminaw tagana ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Andam kasamang Nestor. Ang counsel sa respondent, ang abogado, mga abogada ni Vice President Sara Duterte nagulat gid in town. Ipangandaman nila gahapon nga unsalay ipahayag, unsay mga ipanulte silang ikaduhang witness unta gahapon. Apan wa man na dayon. Ngano kaha kasamang Nestor? Naalanganin baka sila unsa kay tan-aw dagoy nila nga matay nabungkag man ang ato ang kuan ani. Or baka wa sila magtuo nga ingon ato ang dagan sa cross examination gahapon. Basig wa magtuo kasamang Nestor ba unya ang ilang script nga giandam medyo maalkansi unya ang ilang nga witness ha. Kay gahapong adlaw gud. Gahapong adlaw dapat duha ka witness ilang ipresentar. Pero wa na mapresentar ang usa. Walay specific nga rason bitaw. Pero ingon man ay ayo po kabalaka kay sunod semana ipresentar na mo bitaw. Promise. Unya ilaha nga ipatawag, ilaha nga ipatambungon sa trial mga sukindig paminaw ang katon Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte kasi Attorney Zulaika Lopez. Mamani ang katon to ang ipatawag dito sa Kongreso sa Quadcom kasamang Nestor. Mo nang gipatawag katong Chief of Staff katong babae ba katong Attorney Lopez Zulaika Lopez nga gi-contempt dito. Gi-contempt dito sod mga sukindig paminaw sa kanang naang detention cell. Dito mga sukindig paminaw sa Congress kahapon ganing adlaw atol sa cross examination gi dunay video nga gi-play dito mga sukindig paminaw. Nga medyo naghilak og maayo na ngayog tabang Attorney Lopez mga sukindig paminaw. Mao tingali to nga tan-aw nila na masulay ka diha basig maipit niya tong witness aning aton ipresentar ron. Aton ni mitingan sa samtang misteryoso nga green sealed box nga giingon nga sulod niini ang mga tax records sa magtiayon nga si Attorney Mans Carpio og si Vice President Sara Duterte Carpio. Lakip nga gipasupina sa prosecution team sa impeachment trial sa ni Vice President Sara Duterte. Human hingpit kini nga nabalik sa BIR atol sa pagsugod sa trial. Straight to the point. Kanto mga sukindig paminaw nga green sealed box kinumdum ato nga ang sod kasamang Nestor mga tax records sa magtiayon nga Carpio ni Mans Carpio og ni Sara Duterte Carpio kasamang Nestor gibalik man to dito. Nganong gibalik to mga sukindig paminaw kay sa initial nga gihatag ang statement sa impeachment court wa man to mamarkahi di ay katong ebidensya kasamang Nestor wa mamarkahi pa. So muna nga karon ningon ang prosecution nga ingon gibalik man to dito nga mao ba ni amo ang alas unta gibalik man. Gibalik dito kay kuana kanang naa nga technical ta ana. Technical ta na karon ilang ipasupina kasamang Nestor katong green box Sagi kay naa ato nga green box. Kay gani kay dili malita ang gisudlan katong yung box nga gray. Samtang sa laing bahin na defense team ni Vice President Sara mi-insister nga walay ebidensya ang prosecution nga nangontrata si Vice President Sara Duterte og assassin aron mopatay kang Presidente Marcos
First Lady Liza Marcos og ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Uni atong hatagag pagtagad makasama ha kay kanang naang high crimes ba? Kanang naang gitawag nila o kanang naang sa high crimes. Kasamang Nestor una wala man. Kadtong sa ikaduhang adlaw pagpresentar sa witness na establisar ba ang high crimes, na establisar ba nila no kaning niyang ilahang pasangil ang subject matter. Kasamang Nestor nga high crimes, doon na kunoy assassination plot, doon na kunoy grave threat, kasamang Nestor wa sila'y na presentar ang katonto ang prosecution. Matod pa sa defense wa mamoy na wala sila'y na presentar nga mga ebidensya nga si Vice President Sara Duterte do na tinuig kontrata. Wala mapresentar dito sa prosecution. Muna tagad na itong pagtagad hakay. Medyo gahapong adlaw, medyo nagguba mga sukindig paminaw. Medyo baraga nagtahirig ang ilahang nagtahirig ang pagpresentar sa witness sa cross-examination gahapon. Kapika sa bahit ato hatagag pagtagad makasama kay Senador Rodante Marcolita adunay mild pneumonia og degenerative disc disease si Senador Rodante Marcolita. Straight to the point. Ani nga murag nadugay mga sukindig paminaw ag pang-transfer no ang pag-transfer ni Senador Dante Marcolita mga sukindig paminaw gikan sa PNP Hospital tungod kay duna intaw pneumonia di ay no si Senador Dante Marcolita kaluoy pud taon kasamang Nestor samtang sa laing bahin kanhi DILG Secretary Benhur Abalos gitudlo ni Presidente Marcos nga iyaha nga bag-o nga cabinet secretary. Straight to the point. Samtang LTO-7 mo pa si dungog sa mga riders nga nakatabang pagpatuman og road safety kini ubos sa ilang gitawag nga Road Heroes program. Straight to the point. Samtang DepEd mulusad sa active shooter drill sa mga eskwelahan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin o dugang isgutanan nato probinsya sa Sugbo mupatuman og temporaryo nga pagban sa mga buhi nga mga baboy gikan sa Negros og sa ubang lugar nga adunay kaso sa ASF Straight to the kon point. kining sakit sa mga baboy nga African swine fever. Straight to the point. Ora og 45 ka adlaw mga sukintig paminaw ang pagban sa mga baboy kun wa ko masayo gikan sa Negros Island region paingon diri sa Sugbo. So di pa makasulod mga sukintig paminaw tungod kay Straight to the ang point. maong duha ka mga probinsya adunay kumpirmadong kaso sa ASF. Straight to the point. Balita sa gawa sa nasod, US President Donald Trump ni hulga nga mulusad sila og dugang nga mga airstrike batok sa nasod sa Iran. Straight to the point. Naunsa na sad ning kalakihan, naunsa na sad ka Trump ha. Kanag uban pa mga sukindig paminaw nato nga hatagag pagtagad karon ato ang isgutan diri sa tuwa nga pagkulo kabildo karong muntaga ni standby lang sa makasama kay sa to ang pagbalik ato ang i-check og basin makuanan no kanana ang mukuyog nato si Attorney Rufil mga sukindig paminaw para sa pag-analisar paghatag mga sukindig paminaw katin-awan kagahapong adlaw lakip na usab ang naestablisar bagyon sa prosecution mga sukindig paminaw kaning ilahang mga pasangil batok ni Vice President Sara Duterte nga lakip ang high crimes o kaning ni ang grave threats mga sukindig paminaw ato nang tagag pagtagad sung pagbalik diri mga sukindig paminaw sto ang pagkulo kabildo og sa 93.9 IFM. Alas 6:27 na sa bunta.